Apoy ang dagan, uy. Huh. Kuya, wala akong mayo ron. Kaya, wala na. Naibawaan ako nga ako'y presidente sa Pilipinas. Pero ako'y pangulos korupsyon. Nikanta na si Saldico. Pastilan gining tawhana. Huh. Nagukod ako sa mga tao. Nilayas na ako dito sa Malacanang kay ang mga tao tinisukuha. Hindi alam ako sa kalibunan. May gani na kadapa kong kwarta gamay. Ang uban akong kurap. Suto pa dito. Siya nga. Pininoon. Kaya nakadapa man ko. Siga pang mata naman. Palit kong bato gamay. Para nga pangudan ko sa kumba. Lisod sa ng presidente nga kurakot na. Pipita. Nga nulit na naging ko kataak dito sa Malacanang kay ang mga tao. Grabe naging ko suko. Ang isasaldi ko nga. Kanta-kanta mo siya yabag na makay tengong. Matod mo pagkikanta. Ginoo ko sa marisip ng taa. Kinsa mo rin mapalitan ako ang bato nga. Ang mga tao na suko naman niya. Ang palitan ako na suko. Patay ko. Kanon lang ko niya siguro pagtakan niya. Parang manag din ako kung makakaon ng bato niya. Yati, presidente ha. Wala na dito sa Malacanang. Kay Pompa, hinsibat ko no ang baong presidente. Naglagot ko. Grabe na ikadako sa kwarta nga iyahang na bulsa. Ispo ko mo'y higit sa 100 billion ang himong project sa flood control. Hingkanta na si Saldico. Kay mga kanantawahan na nga mauna iyahang kapit. Siya di mo'y tako kayong utok sa korupsyon sa Pilipinas. Mao nga mga tao di sa Pilipinas karon grabe na kalisod. Ultimo ganito na yung mga kalamidad og bagyo. Ha? Ang total damage 10,000 ra ihatag aron kuno makapatukod og balay. No sabi lang so nang utoka. Wa man huna-huna nga ang 10,000 gani ron. Di man gani noon kapalit og pila ka sako siminto. Usa may bumbong ang 10,000 in taon. Unsa man taon ning tuhala? Karon presidente siya. Tinhan lang makitaan sa mga tao dito Malacanang. Kaya wala siya dito. Pre, Pre, ano yung mga to presidente? wala pre. Ay, saan man ito? Wala nga to sa Malacanang. Mga ganit dito pugukikan. Ang istorya sa mga tao, pre, nasa katawan, pumunta daw dito sa kalibunan. Nagtago-tago kaya hindi na niya makaya yung kaisog sa mga tao doon sa Maynila. Anong inalaman lang siya, pre? Grabe, Nagkaganon-ganon. Alam ko na itong Tagalog kay naman siya sa Siburon. Mabitaw, pre. Ang atong kalagutan, pre. Ang akong kalagutan, kay siya day may utok sa flood control, sa corruption sa flood control. Kung saan ka nagtinuod dito? Kung pa may gingon niya sa Saldico, na siya ko ni utok, gisugo ko na siya. Nya, gitawagan ko na siya sa katong katong speaker nga, palagahon sa ugawas, magpakahilom na sa kato. Nya karon kay murag naipit naman si Saldico. Ni kanta. Karon ako na bawal pre nga. Siya din utok sa mga korupsyonis sa Pilipinas. Amo nang waong ng ugnada, pre. Kaya ibunal kung siyang ko, pre. Makita ko siya. Mao ding nilaya siya kato sa Malacanang. Kay gusto din nila lihayan iyahang problema ang gisudlan. Di na siya mabalik, pre. Baw lang ato. Ang kalagutan pa pre. Kay nibisita pa siya ato miaging semana dito sa Talisay. Talisay. Ang iya pa yung akong kalagutan. Nagtama pa siya to. Ang kalagutan pre. Kay nga iya pa kuno pa imbestigahan. Ang tubig kundi gikan. Sakto rin ang presidente una na. Ang iyang giingon sa pre, nga nga man kuno ang bagyo nga di man musubay sa kanaang schedule. Mao gani. Sa tong schedule. Na di bagyo dai mo tumag schedule dai nabuang na siguro na presidente ha. Naglagot ko pre. Nga ang ato abi address Balamban. Naigo sa mayo sa bagyo. Gibahaan og mayo, pre. Mao gani. Andito sa tapin pa, pre. Na ano ng mga balay dito sa kong igsoon. Mao gani. Tiga ano kuno niya gismil kuno ang wala gibalay. Mga lagot kay papicturan bagyo niya. Usa may papicturan na wala may balay. Usa pa pagitso sa nga mga cellphone nga anod man. Sakto rin na day. Ha? Imagine na. Gi-interview siya sa media. Ang iyang istorya, ang kato kuno mga totally damage, tagaan niya og 10,000. Nya kato mga partially damage, tagaan niya 5,000. Unya, pre. Kung sabi tao ka, kagamay ng 10,000 o 5,000, nya katong babae nga nilusot sa kanal, gitagagot 80,000. Kung sabi na pagkautok ka, ha? 80,000, babae ra, nigawa sa kanal, 80,000, nya kanang totally damage, 10,000 ra. Nung saan naman tao ni ato ang Pilipinas, pre. Daubay ko na na presidente harap makita na ko. To ako nung atong pre, may istorya sa mga katawhan re. To ko mo. Kapakong kuno siya. Nagsige pa kuno kana na pre. Hi pa kima. Ha? Ang saan taong Kama na. kama pa kaya dre. Sa taon to. Sumungi po na to.
Hindi na, lamit na kayo school na. Di mo ko pinim gawas dali. Delikado kayo. Ako rin presidente ron nga. Nagtago-tago ako kayo. Yung sabi kasuko ng mga tao yun. Balita ay. Mr. President! Ay, sukuyawan ako. Naari ka rin nagtago na eh. Ha? Mo rin ni Ikes kagato sa Malacanang. Di mo nagisibat ang kwarta nga imong gikurap. Ha? Kanang mga boss. Dobi pre. Pat yun tali. Ayaw yung pinag yung patya. Siya ipat ya. Ayaw na ko yung patya kay. Ano kung kayo mamatay ko wala nila yung korupsyon sa Ano ni korupsyon ha? Pilipinas? Na ang Pilipinas na lubog sa utang tungod nimo. Ha? Ay mo ka ba na? Kaya mo sabak kinam. Sa mga nakana mo kadang kwarta. Bada, lima ko lang tayo babal mo. Na mo kadang kwarta kami manuyop ta. Suyop. Iskol ta ba? Kan na orang nindot ang Mr. President. Kamar tayo. Kung bitag gikukol ka na mo kay para masiran sa misi mo ang kinurap bakit mo mangiskusan mo yung pala-alis. Sige. Kani. Nada kay dada. Wala ko dapat eh. Balik kanta. Wala, balik 2,000 mo. Kamaya sa kaniyo. Awar kay na mo mapingis ko ani. Oh, si kumita lang ka. Dako pa maning ako nakurap. Maski na pabihinan mo ito kasi. Iyahay na patyon man tanam ko. Mapatatyon ta kana mo President. Jesus, ay Usap patyon na nimo nga mo gitagahan dag Skuta ka. Iya na pagpalit ang king. Delikado na magkaroon panahon kay. Sus, dagan Mr. President, ako lang itambag nimo. Delikado karon panahon kung magpuyong tayo. Presidente biya ka. mauyon. O nya, kinahalan imo jud ipapriso si Bato de la Rosa kay pinpitsi biya to bas. Ato sa isisi ha. Ihato do dito. Ako bahala. Mas ko sa mi. Ha? Sige. Salamat yo. Sige. Muna gani mo sobra pinli ko. Oh, lamian eh. President, bye-bye. Kanya ay lang. Ako inyong dipili. Maon mapurdo yung Pilipinas. Ano kay mga adik mo sige dali. Kay laron. Kwarta. Pasayupon ra. Giahak na. Di pa yung balikan yan ninyo do. Ini human yung iskor.